ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, di kalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may wulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa panganga, Melda. Hingkod ang pangidaron, may live-in partner o may mga anak. Itago na lang sabang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta ug bay nga kabilin sa akong ugangang babay. Aron inyong hisabtan, ingon ni ining mga panghitap. Amin ko pa. Bless ko pa. Mayo kinabot na mo gikan sa eskwelahan. Makabantay mo puli din sa tindahan. Ay, nang sa manang naong ni mo, ay kagumos ba anak? Da! Kapoy ni mga tao spikas bay. Sa ilang mama ni mo? Dinhis Lucas. Ang imong manghot? O nga naman, nag-away mo? Kapoy kaayo. Hibaw siya nga nagbantay kong tindahan. Ako pa'y suguon para palit og tambal ni mama. Ang nanguntang ingnan god nga inigabot na lang nako. Aron may makapulig bantay ni mos tindahan. Ako man bitong gingnan. Daghan mahinog yaw-yaw. Gawa ko ko'y natabang og bantay sa masakito na mong inahan. Isumbog ko niya ni nang Nita nga to sa abroad. Nga to ba si baba itong magwanga to. Di siya magpapiri. Ah, di po kumutuo eh. Nga mutuo siya hatod-hatod lang og tabi sa inyong igsuong laki dinhi. Sige na lakaw na. Ako na'y pulig bantay din his tindahan. Atong anak na lang ang patak-angon ako og nilungag. Mama! Nakatakang ako! Sige nak. Huli niya magbantay diri sa tindahan ha. Kaya ako na'y magluto para sa tong sudan. Oh! Nabalik naman lagi kadayon. Nanugo na lang ko naglait si Lucas. Oh, mas mahinoon. Aron, tempranong makatumar si mama sa iyang tambal. O niya, nganong gisapot naman sad ka? Kapoy ng mga tao spikas bayo eh. Mga sip-sip ni Manang Nita. Ilagid ko kung itugan ni Manang. Ngawa ko'y natabang og atiman ni mama. Unsa? Gisulsulan pa si mama. Unsa? Gisulsulan pa. Nga di ko patagaan og kabilin kay wala gi ko'y natabang ni mama. Ah, grabe hapon nila. Murasab gyud og wa kay natabang diha sa pikas bayo eh. Oh, financially, wa gyud kay gikatabang. Kay wa man kay trabaho. Bantay-bantay ra man ka dinhi sa tong tindahan. Pero usahay baya, kung sampiton kanila, available lang baya ka. Nabi ayot kanila permi ni Mao mama. gani. Makalagot din sila. Kwarta na balay ilang basihan sa tabang. Kung wa kay kwarta, wa kay katabang. Oh, wala. Sinang Nita. Ah. Gisumbong lagi ko nila. Kasaba na sa ko iniron. I-loudspeaker ba kay maminaw ko?
Hello lang. Hello, Arnold. Naunsa naman taon ka, oy? Huwag ka ganing ikatabang ni Mama. Nya, di pa ka mo sugot-sugot para palit og tambal ni Mama. Kining lang, di man gyud nga wa ko mosugot. Ingon ko, nga unya na lang unta kung maabot na si Milda gikan sa eskwelahan nga nagkuha sa mga bata. Kay wa makabantay sa among tindahan. Dili ay, tapulan jud ka. Di ka gustong mo ati mang Mama di ha? Bantay ka lang jud. Kung mauli ko di sa Pilipinas. Nang, Recorded by X Thunder Gaming. Tuluran ni sila ka magsuon sa kung ka-live-in. Ang eldest nila nga babae to sa abroad. Mao'y naggasto sa pagpanindot nila sa ilang bahay o paggasto sa mga tambal o panginahanglan sa ilang inahan nga masakiton. Patay na tuod di ay ang ilang amahan, ug wa magdukay, namatay ra sabang ilang inahan, ug nauli ang ilang kamagwangang babae gikan sa abroad. Human sa lubong, nasabot-sabutan na dayon nila ang pagbahin-bahin sa katigayunan sa namatay nilang ginikanan. Unya, Maayo kay ni among tanan. Apil ka na, Milda. oh, kay apil man ko sa imong gipatawag mananita. Oo. Aron mas maklaro ba? Maayo nang magprangkahanay ta sa tubangan. Dili kay minarites na lang inyong mahibawan. kay bahin sa unsa maning pagtawag nimo nako lang. Kay gisirad ara ba tahon to namong among tindahan? Sayang kung may mupalit, nanirado na ba mi? Kana! Mao na lang gid pirmi na kung mahibawan ga dito ko sa abroad. Nga dili ka katabang ni Mama samtang nasakit siya. Kay nagbantay kas tindahan, kay mauna. Aron dili lang gyud ka makatabang sa pag-atiman ni Mama sa buhi pa to. Di na tinuod nga, wag ko makatabang nang oy. Kay og bakante lang ko. Kung na lang si Milda nga makapuli og bantay sa tindahan. Mali man kong mama sabay. Maatiman mo ko panagsa. Pagsulti-sulti pa man gani mi. Ha? Ora na? Higurana? Gani ka katabang-tabang sa gastuhang Mama? Bisan palit lang dayapir na lang unta. Aw ka na hinuon. Kung bahin og kwarta, moangkon ko nga wa ko'y gikatampo. Kay lisod ba isa lang akong pamilya. Kanang gamay lang namong tindahan ang among gisaligan para konsumo sa akong pamilya o pagpa-eskwela sa akong mga anak. Kay wa ko'y trabaho. Kung dili may maninda, malunusan in taon sa gutom mga akong mga anak nang. Igo na ang paluilooy ni mo, Arnold. Hay. Ngunini na lang. Gipatawag ta mo aron pagklaro ninyo. Nga kining yuta ug bay sa atong mga ginikanan, ako lang ni. Kay ako maoy naggasto ani ug ako say naggasto sa pagkasakit ni Mama. Pero na, Ay wanay daga piro-piro oy. Naghano pa man ng istorya. Baga rasad kay mog naong oy kon mo klemos bahin. Nawa man mo'y natampo maskin peso ani baya. Manang istorya ha, mana. Wa mo'y madawat nga bahin ining bay ug yuta ni Mama. manangita. Paita. Pamag, kaya naglisod man ko og kwartahan siya. Siya na lang masunod. Imbis nga mutabang siya sa iyang igsuon nga nagkalisod. Tabang duot naman hinuon. Nol, Mo-fight pa ko, Devilda. Kay yawat na lang nga mabahinan ko bisan kamay lang sa bahay ug yuta sa mong ginikanan. Para puno og puhunan nining atong tindahan. nya. Unsaon man na nimo? Namihukom naman si manang nimo nga wa kay makuhang bahin sa bay ug yuta sa inyong mga ginikanan. Nag-uol gyud ang akong ka-live-in partner. Kay bisan baya sa among kalisod ug abroad ang iyang maguwang, naningkamot baya sa mi ug amo aron lang dili magpangayo siyang maguwang ug tabang. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, may kabilin na bay ug yuta ang mga ginikanan sa akong live-in partner. May bahin ba siya niini karon nga pulos na patay ang ilang mga ginikanan? Ikaduhang pangutana, tulo ni sila ka man nagsuon ug ang ilang kamagwangang babae nga usa ka abroad
ang nagpanindot sa ilang bay. Nagpasabot ba ni nga iyahalang ang bay sa ilang mga ginikanan? Ikatulong pangutana, matod silang eldest ni Igsuon, way bahin ng akong ka-live-in para sa kabilin silang ginikanan kay wa man siya natampo sa pagkasakit silang inahan. Gusto ba ni? Ikaupat og katapusan, kung may katungod man ang akong live-in partner sa kabilin silang ginikanan isip anak, unsa may iyang buhaton aron mabahinan siya? Asa man siya muduol para matabangan? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Melda. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw, kami gihapon as always sama sa mga niaging simana, buwan, tuig ang kami gihapon no ni Dr. Obra ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Di na nato dugayon, ay na mo paglangay, ay mo pagduha-duha, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta to mga sukintig paminaw? Hinaot unta nga matag adlaw nga naminaw mo ug nagsubaybay mo sa amo ang sa ato ang programa na agud mo'y makuha nga mga pagtulunan, inspirasyon nga maghatag ninyo og kadasig og pag-asa nga makarealize mo nga dili raman di ay ako na problema oy. Bitaw, pare-pareha tag problema, ang uban pare-pareha ra gyud, no? Yes. Oh. Dahil nagtuo mo nga sa Attorney Elaine o si Dr. Rene way problema kay kami ray kasigig tambag. Nadaghan may problema. Unyag na may problema, magpatambag po may kay dili tayo po maayon na magsulbad-sulbad po. Oh. Kaya naputi panahon kung nga di mo ko katug tarong dok, nangonsulta po kung dok obra. Kung unsaon. Di apoy panahon yun, di ako gikiha. Nangonsulta po dok ko. Oh, ayaw mo pagto. Kamalo lang may mudas problema. Inanasad mo. By the way, ito nilo. Yes, Doc. Itong nadade dito ko sa Kimunda, Palace of Justice. Nag-hearing ka, di ba, Dok? Inom ka? Yes, na-witness ko. Nakabarong ko. Yes. Pagsuod na ko sa pultahan sa Kimunda ba, ingon na yung mga gwardiya, good morning, attorney. Good morning. Wala lagi ako. Kasulay sa ko na, Dok. Nangagi ko, napong hospital, nangagi ko nurses station. Ginapog ko, good evening, Dok. Good evening po, bro. Mura sa detag abogado, doktor, ani lagi, Dok. Mura. Mao na, no? So, ana yun ang kinabuhi, guys, ha? Kabalo lang yun ta muda sa to ang mga problema, di yun ta kana magpada sa kanang kakapoy o kaguol. Dapat inigmata na to buntag atong huna-hunaon nga. Katoy mong ingon sa una, Dok, kanang nakamata ka, napakay buhatonon. Yes. Napakay purpose. Yes. So, Nya, ang kada ko nung pagmata isa blessing na siya. Yes. Dili na siya pribilehiyo. Correct. Kaya man wala nakamata. Tinuod yun. Makutlo na pagtulunan na to karon, Kaya Dok? nga to makutlo nga pagtulunan, mao kining to love yourself Yes. is to understand that you don't need to be perfect to be good. Tinuod. Oh. Ang kanang act of kindness ug ato ang kung magbinuutan ta di gyud ta kinahanglan nga dato ngilngig na ay grado ay dili gyud. Wala mo perfecto, attorney. Wa gyud taong perpekto pero perpekto tas matas Ginoo. Di ba? Mo ra gyud Papunta na. di ko malimot attorney, no? So, condolence di ay sa mga Yes. Bagares family di sa Davao City sa kamatayon ni Greg Bagares, no? Among condolence sa among batch sa high school. Ako din ka batch sa high school attorney. Okay. Pahulay ni din taon si Rest Gregorio in peace. Bagares, no? Kisa may mga i-greet na to Yeah, akong i-greet og usab ning mga taga Alihos, Batuliti, no? Mga Yes. Sanoria, Pilayo, Pin ug Coco family, no? The same is true sa mga teachers da sa Pandan San Miguel Elementary School, Maripel Nelo, Josephine Palugod, Marilyn Kabudbud ug Rosalina Puntud. Yes. Mayong pagpaminaw ni diya sa Surigao City, no?
si Joey, Surigao del Sur. Yes. Joey Salgado from Tata Salgado, no? Mayong pagpaminaw. And also to Jongjong Abakada and also to Jonathan Pagaura din ha sa Bohol, one of the strongest triathletes nga kusog kaayo no, swim, bike, run, gudi. Greetings sa inyong tanan din ha, and to Jaja Herodias of Camotes, and also to Solon Javier, greetings sa inyong tanan din ha. Thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw. Punto legal ta karong adlaw. Yang atong sender attorney si Melda, mga 30 na ni siya ang panuigon, sumasa na bati nato sa drama, may ka-live-in partner ni siya o may mga anak. Ha? Yes. Wa man niya butang yung address attorney. Wala, niya patago gibutang, siguro niya. Punto legal ang problema ni Melda. Ang unang pangutana, may kabilin nga balay ug yuta ang mga ginikanan sa akong ka-live-in partner. May bahin ba siya niini karon nga pulos na patay ang ilang mga ginikanan? Yes, kay anak man siya, no? Ang iyang kalimong ka-live-in partner, ang iyang pangutana is naamay balay ang iyang ginikanan. So, kung ang usa ka tawo manggod no mamatay, ang mga musunod niya, ang iyang mga anak kung Mga naa. anak, Kung way anak, baliktatan o tag nabay ginikanan, napabang ginikanan buhi pa ba. Now, in your case, kay naamay anak, which is ang imuhang live-in partner, naa siya'y bahin. Pero kung nasad siya mga igsuon po, so silang mga igsuon mo'y magbahin-bahin ana, no? Anang balay or kung unsa man gani ng mga kabtangan nga gibilin sa iyahang mga ginikanan minto say mama ug papa. Okay. Ikaduhang pangutana, tulo sila ka managsuon ug ang ilang kamang guwangang babae nga usa ka abroad ang nagpanindot sa ilang balay. Nagpasabot ba ni nga iyahan na lang balay sa ilang mga ginikanan? Actually dili kay ang atuang basihan di man kinsay nagtubos, kinsay gabayad buhis, nagpapintal, kinsay nagpa-tiles. gapapintal, gapatiles, gabayad abang ug unsa ba ni lukat ana dili na ingon ana because ang atong basihan sa atuang katungod ang ato amang relationship ngadto sa namatay. So the fact nga ikaw anak ka, ang imuhang katungod kauban sa imong mga igsuon patas ra. Pero wa pud na mag-ingon nga ang katong nagbayad, nagpaayo, nagpanindot nga mas mahimo sigurong mas dakog presyo, dakog value ang balay, wa po na nag-ingon nga matiway. Pwede sad siya makahangyo, makapangayo og reimbursement kung kaya. No? In the event nga ni saka iyahang value kundi panalitan 1 million ra gyud ang value aning yuta og ang balay. Tungod kay imuhang gipaayo nahimong 1.2. So in the event kanang point 2 pwede po na ninyo iingon nga sige i-deduct na lang na i-divide na mo diri so mas dako barong kagbahin out of that or kung ibaligya man gani ni ibaligya ni natog 1.5 ulian ka namo baron sa 200 nga imuhang nagasto kay mo tungod ana nanindot na mahal-mahal unya ang 1.3 nga balanse i-divide na to equally. Yes. Okay ana na siya. Ikatulong pangutana. Yes. Matod sa ilang eldest nga igsuon nga walay bahin ang akong live-in partner sa kabilin sa ilang ginikanan kay wala siya ay natampo sa pagkasakit sa ilang inahan. Gusto ba ni? Balikon ako nga ang atuang katungod dili pod na kay butang raman to akong gisulti no kinsa nagpanindot sa balay. Apil pod kung kinsay gaatiman sa atong ginikanan. Again, pwede tang makapangayo ra gyud gihapon no sa pagpa-ospital siguro no pero ato man sa gyud siguro ng obligasyon no nga mutabang gihapon ta sa ato ang ginikanan sus issue ba kay ni tungod atong Carlos Yulo nga Olympics dok no nga ang ato ang relasyon sa ato ang ginikanan obligado ba ta nga muhatag pa muatiman sa atong ginikanan muhatag og bahin in a way yes because ang ato ang pagkaanak wa man na ning end kay abi na successful na ta no nagpadayon man sad silang ginikanan nato unya kung ugali maabot ang panahon nga ni asinso ta di man sagyud ta kaingon nga way natampo maski piso maski gamay atong ginikanan Nay natampo ang sperm cell ug ang egg cell. correct mo ginay akong isulti nga samtang gaginhawa ka mata ginhawa nimo related na sa imuhang dapat ipasalamat sa imuhang ginikanan Kay kung wa pa sperm cell ni mong papa ang i-fertilize sa O egg cell sa imuhang imong mama, mama. wala ka ning kalibutan na. o wa mo to
Pagtong ang imuhang mama para mugawas ka. Pagpanganak, ah. Oh, di ba? So dili gyud ta mo kaingon nga wala gyud, no? So naa gyud gihapon, no? But in a way it does not take away or give you a better right nga makaingon ka nga wala kay wa kay natampo, wa na kay katungod aning balaya, dili kay ang imuhang katungod nag-stem man ngadto sa imuhang blood relationship sa imuhang mama ug papa. Di man na ingnon nga wa kay bahin kay wa ka katabang. Okay? Alright. So, ikaupat o katapos ang pangutana. Yes. Kung may katungod man ang akong live-in partner sa kabilin sa ilang ginikanan, isip anak, unsa may ilang buhaton, aron mabahinan siya. Asa man siya moduol para matabangan. Well, iya ra gyud igsuon iyang sultihan ug suryahan nga di ko ninyo pwedeng tangtangan og katungod. Kung ugalin man mag-execute sila kay di man po na ninyo mabalhin ang mga balay ug unsa pa ng mga yuta nga kabilin sa inyuhang sa ilahang ginikanan, no di man na nila mapabalhin sa mga ubang igsuon granting ilang i-out ang imong live-in partner, di man na mapunta nila automatic, kinahanglan man nang mopirma og extrajudicial settlement of estate. Unsa man ang dokumentuha. Kanang dokumentuha, maunay dokumento nga magpamatuod nga una ni deklarar mo nga kamo ang legitimate nga heirs or mga legal nga taga sunod sa inyong ginikanan nga nipanaw na. Unya ikaduha, inyong isulti nga katong buhi pa sila, wa sila nag-execute og last will and testament ug pagkamatay nila, wa sila gibilin nga utang. Og ikatulo, isulti isaysay ninyo nga pagkamatay nila mauni nga mga butang or kabilin nga nahabili nila ang yuta, ang balay, o more importantly ikaupat nga kamo isip nga mga tagasunod or heredero gibahin-bahin ninyo kung unsa inyuhang depende unsa inyuhang sabot. Now, dili pwede nga dili malabot ang imuhang live-in partner sa pagpirma o pag-execute anang extrajudicial settlement of estate kay airman siya, no? So kung i-exclude ganina siya, pwede gyutang moduol og abogado para i-oppose na nato, no, ang pagbinahinay. Kay di man ka pwedeng i-exclude or tangtangon isip usa ka heredero. Okay? Okay. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radio mo nationwide, tatak araman. daghang salamat ug ug maayong adlaw. adlaw.